Morning. Hey, good luck. Lord, tabang Jesus Christ. Amen. Hayap po, maloy pa ang dignidan. Ilan na may tag? Ikaw ninyo no? Misa ko ang biyagdanan. Jadlas! Hala, makita ka sa makikita kami dito. Hi! Hi, vlog. Bibuha karon ay. Yeah. Sa mong PE. Ah. Wait. Isa ni nga klase lugar? Sa PE na mo. Asa nga PE isa? Sa kuan sa na PE. Ay, ako PE manggod kay adventure so. Dili asa na eskwelahan ba? Adventist. AMCC. Sanitarium. Hi sa vlog. Hi vlog. Hi vlog. Hi vlog. Kita mo struggle. Very struggle pakita ang first level. Mira tindo. Kyle. Oh. Kyle, pagtakilid. Pagtakilid. Sige na. Una kay. Graduhan lugar man ni? Yes. Nakita mo sa vlog. Bahala. Nakita mo sa vlog. Bahala na niya. Attendance ani attendance. Bawal ka dire. Palingana. Ha? Grabe. Hindi ka ko sa vlog. Vlog Roko. Do. Asa mas lisod pasaka o panaog? Ang panaog. Panaog? Yes. Mo? Hindi sa perspective. Depende sa perspective no? Lagi, pero ako mas... Ha? Naundaw yung pay. Sige lang. Sorry, sir. Okay, Roy. Dagan na dito sa taas? Mo? Yung una lamig babasik eh. Napay classic. Oh. Ay, nagsulod ah. Shout out di ay. Angel Queen. Wait lang, ako ang gano'n. Nag-pause ka ng ano ko na. Mas slide bitaw pa. Edit sir ha, marag-hagad kayo na ano. Nakatagal beauty plus dito sir. Ha? Hello sir. Hi vlog. Hi vlog. Amping. Attendance.